Yukbo, among dakong pagtahod sa Dios nga makaagahom, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, tag-iya sa tanang butang makita o dili makita ang amahang lagiton. Ug sayang bugtong anak nga sa Jesucristo ang nagpalansang sa krus, halang sa kapasayloan sa mga sala, ug sa Dios nga Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran, nga mao si Monsignor Camilo Sidial Sr. ang Alpha ug Omega. Uban sa tanang mga balaan sa mga kirubinis ug sirapinis, mga manulunda ug sa mga kalang. Ingon manusab sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nagsubaybay sa among YouTube channel, Facebook page ug website, ang grasya ug panalangin sa Ginoo mag-abot kanatong tanan. Sa miaging pagpadayag, gihisgutan didto ang ika-18 nga bahin sa ang katapusan sa kabanahunan, ang dakong kasakitan, ika-5 nga pagyabo sa panaksan sa kapungot sa Dios. Ug karon, atuang hisgutan ang ika-19 nga bahin sa ang katapusan sa kapanahunan, ang dakong kasakitan, ika-6 nga pagyabo sa panaksan sa kapungot sa Dios nga hisgutan sa pinadayag. Sumala pa sa pinadayag, Kapitulo 16, versikulo 12 hangtod na sa 16. Nga nagaingon dinhi, ang ika-6 nga manulunda miyabo sa iyang panaksan sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates, ug nahubsan kini sa tubig, aron sa pagdagana ug agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan. Ug nakita ko nga diha sa baba sa dragon, ug sa baba sa mapintas nga mananap, ug sa baba sa mini nga propeta, nanggula gikan niini ang tulo ka mga mahugawng espiritu nga murag mga baki. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro, nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan, aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Tanawa, muanhi ako ingon sa kawatan, bulahan ang magatukaw, nga magabantay sa iyang mga bisti, aron dili siya magalakaw nga hubo, ug magadayag ang iyang pagkamakauulaw. Ug ilang gipanagtigom sila sa dapit nga sa pinulungang Hebreohanon, ginganlag Armageddon. Ang ika-6 nga panaksan, nakasentro kini may tungod sa dakong gubat sa kalibutan. Maggubat ang makita ug dili makita. Ang makita mao ang paggubat sa mga nasod batok sa nasod nga magsumikad sa dapit sa Euphrates. Ang Euphrates nga gihisgutan mao kini ang suba nga nagagikan sa tanaman sa Eden, sumala sa Henesis sa iyang kapitulo 2 bersikulo 14. Nga nagaingon dinhi, ug ang ngalan sa ikatulo ka suba Hidekel. Kini mao ang nagapadulong ngadto sa atbang sa Assyria, ug ang ikaupat ka suba mao ang Euphrates. Ug ang dili makita mao ang gubat sa mga espiritu. Si Satanas ug ang iyang mga sakop kontra sa Ginoo, inubanan sa iyang mga manulunda. Pagka makalilisang niini nga panahon, busa angay kita magtukaw ug magampo aron kita dili mahidalinas sa mga panulay, sumala sa Mateo sa iyang kapitulo 26 bersikulo 41. Nga nagaingon dinhi, pagtukaw o pagampo kamo aron dili kamo mahidalinas ngadto sa panulay, sa pagkatinuod matingwaon ang espiritu apan maluya ang lawas. Giklaro usab diha nga matinguhaon ng espiritu apan maluya ang lawas. Kay sa iyang pag-anhi walay nasayod gawas sa aman lamang, sumala sa Mateo sa iyang kapitulo 24 bersikulo 36. Nga nagaingon dinhi, apan mahitungod sa maong adlaw ug takna, walay usa nga nasayod, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak, gawas sa amahan lamang. Busa, isulob ta ang tibok hinagiban sa Dios aron makabarog kita ni ini nga panahon, sumala pa sa Efeso sa iyang kapitulo 6 bersikulo 10 hangtod na sa 17. Nga nagaingon dinhi, sa katapusan magmalig-on kamo pinaagi sa Ginoo ug sa kusog sa iyang gahom. Isulob ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios
aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Kay ang atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo, kundili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalon niining mangitngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. Tungod niini, dadaan ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios aron makasukol kamo inig-abot na sa adlaw sa kalisdanan ug makapugong kamo sa inyong baruganan tapos sa inyong tanang pakigbisog. Busa, pugni gayud ninyo ang inyong ginabarugan sa mabinaksan ang inyong mga hawak sa kamatuuran ug sa masuluban kamo sa kutamaya nga mao ang pagkamatarong ug sa masinapinan ang inyong mga tiil sa pangandam sa maayong balita sa kadaitan. Ug dugang sa tanan, dadaan ninyo ang kalasag nga mao ang pagtuo nga pinaagi niini arang kamo makapalong sa tanang mga nagadilaab nga udyong sa dautan. Ug dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Sa sunod nga pagpadayag, ato ang hisgutan ang ikapito nga pagyabo sa panaksan sa kapungot sa Dios. Aron masubaybayan ang mga video nga among ginahimo alang sa pagpadayag mahitungod sa maayong balita, palihog og tanaw sa among website www.angespiritusakamatturan.com ug subscribe sa among YouTube channel ug react sa among Facebook page o contact sa numero 0965-055-9024. Daghang salamat sa inyong panahon.